Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus. Gipili sa pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan, pinaagi sa iyang mga propeta ug may tungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Nataho siya nga kaliwat ni David, ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo, nadawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol, aron tungod ug alang sa iyang ngalan, makabig ang tanang katawhan aron mutuo sila ug mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiyan ni Hesukristo. Busa, gisulatan ko kamong tanan nga taga-Roma, nga gihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo, alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Ang Dios nga akong gialagaran sa bug-os kong kasing-kasing, pinaagi sa pagwali sa maayong balita, mahitungod sa iyang anak, saksi nga kanunay ko kamong gilakip sa akong mga pag-ampo. Nag-ampo ako sa Dios nga niining higayuna, mahinayon na gyud ako sa pagduaw kaninyo, kay buot akong makikita kaninyo aron kabahinan ko kamo sa espirituhanong panalangin nga makapalig-on kaninyo. Ang buot kong ipasabot, mao nga magdinasigay kita sa atong isig kapagtuo. Mga igsoon, gusto ko nga masayran ninyo, nga kadaghan na ako magplano pagduaw kaninyo, apan may nakababag kanako. Buot usab akong makapangani diha kaninyo, ingon sa akong gibuhat sa ubang mga dili Hudiyo. Kay may katungdanan ako alang sa tanang katawhan, sa mga Grego ug sa mga dili Grego, sa mga maalamon ug sa mga walay alamag. Busad ako ang akong tinguha sa pagwali usab sa maayong balita nganha kaninyo nga nagpuyo sa Roma. Dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao, ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, sumala sa kasulatan. Ang gihimong matarong sa Dios, mabuhi pinaagi sa pagtuo. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios, batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuuran, pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao, kay ang Dios gayod mo'y nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa, wala na sila'y ikapangatarungan. Nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya, ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihunahuna, pulos binuang, ug nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila, maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mauna hinoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod niini gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaway nga gitinguha sa ilang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nilag bakak ang kamatuuran mahitungod sa Dios, ug mao ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios, imbis ang magbubuhat nga mauntay angay daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon. Bisan gani ang mga babae,
wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababay, ug ang mga lalaki usab wala na makighilawas sa mga babae, kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat, busa nahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Tungod kay ang mga tao wala man muilas sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugang hunahuna ug sa salawayong buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong ug sa kalaway. Manlibak sila ug magdinautay sa usag-usa. Nagdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapahitason ug andakan. Tigmog na sila dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad, ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon, nga ang mga tao nga nagkinabuhi nining paagiha, angay sa kamatayon. Apan nagpadayon sila pagbuhat nining mga butanga, o gidasig pagayod nila ang uban sa pagbuhat usab niini. Busa bisag kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan nga maghukom sa uban. Kay kun maghukom ka sa uban, apan nagbuhat ka usab sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Nasayod kita nga gipasikad sa kamatuoran ang hukom sa Dios batok sa mga tao nga nagbuhat nining mga butanga. Nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios kung gisaway nimo ang gibuhat sa uban apan mauusab di ay ang imong buhat? O giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Apan gahi kag ulo, busag gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko ug matarong nga hukom sa Dios. Kay hukman sa Dios ang matag tao sumala sa iyang mga buhat. Alang niyadtong mga tao nga nagpadayon pagbuhat ug maayo ug nagtinguha sa himaya, sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot ngadto sa mga tao nga naghunahuna lamang sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran ug magbuhat sa dautan. Sakiton ug paantuson ang tanan nga nagbuhat ug dautan. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Apan hatagan sa Dios ug himaya, dungog ug kalinaw ang tanang nagbuhat ug maayo. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo, kay walay pinalabi ang Dios. Ang tanan nga nakasala nga wala mailalom sa balaod ni Moises, laglagon apan dili pinasikad sa balaod. Ang tanan nga nakasala nga ilalom sa balaod, hukman pinaagi sa balaod, kay dili pinaagi sa pagpamati sa balaod nga ang mga tao mahimong matarong at tubangan sa Dios, kundili pinaagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. Ang mga dili Hudiyo wala mailalom sa balaod, apan kung sa kinaugalingon nilang paningkamot, magbuhat sila sa gisugo sa balaod. Kana nahimong balaod alang kanila, bisan tuod wala sila mailalom sa balaod. Ang ilang binuhatan nagpakita nga ang gisugo sa balaod nasulat diha sa ilang kasing-kasing. Ang ilang mga konsensya nagpakita usab nga kinit tinuod, sanglit ang ilang mga hunahuna usahay naglaban kanila ug usahay nagsupak kanila. Sumala sa maayong balita nga akong giwali, mao kini ang mahitabo unya ni adtong adlaw, nga ang Dios pinaagi kang Hesukristo maghukom sa tinagong mga hunahuna sa mga tao. Apan ikaw nag-ingon nga ikaw Hudiyo ug nagsalig sa balaod ug nanghambog nga Dios nun ka ug nasayod unsay kabubuton sa Dios alang kanimo ug gitudluan ka unsay matarong sumala sa balaod. Naniguro ka nga ikaw giyas sa mga buta, kahayag sa anaa sa kangitngit, magtutudlo sa mga buang-buang ug sa mga walay alamag.
nasayod ka nga anaas sa balaod ang kahupnganan sa kahibalo ug sa kamatuoran. Kay ikaw nagtudlo man sa uban, nganong dili mo man tudluan ang imong kaugalingon. Nagwali ka man nga gidili ang pagpangawat, mangawat ka ba di ay? Nag-ingon ka man nga ayaw panapaw, manapaw ka ba di ay? Gilikayan mo man kaha ang mga Diyos-Diyos, kawatan mo ba di ay ang mga templo? Nang hambog ka man nga nagtamod ka sa balaod sa Dios, pakaulawan mo ba di ay ang Dios pinaagi sa paglapas sa iyang balaod? Kay nag-ingon ang kasulatan. Tungod kaninyong mga Hudiyo, gipasipadaan sa dili mga Hudiyo ang ngalan sa Dios. Kung tumanon mo ang balaod, magpulos ang imong pagkatinuli. Apan kung lapason mo ang balaod, maayo pa lang nga wala ka magpatuli. Kung ang mga dili Hudiyo nga dili tinuli nagtuman sa gisugo sa balaod, dili ba ang Dios mag-ila kanila nga tinuli? Og kadtong mga dili tinuli apan nagtuman sa balaod, maghukom kaninyong mga nagtamod sa balaod og mga tinuli, kay gilapas man ninyo ang balaod. Kay ang matuod nga Hudiyo dili kadtong sa panagway lamang, o ang matuod nga pagkatinuli anaa sa gawas o sa lawas lamang. Ang matuod nga Hudiyo mao ang Hudiyo diha sa kasing-kasing, kay ang matuod nga pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing ug buhat kini sa Espiritu sa Dios. Dili sa sinulat nga balaod, makadawat kining tawhana ug pagdaig gikan sa Dios, dili gikan sa mga tao. Nakabintaha ba ang mga Hudiyo sa mga dili Hudiyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan. Una sa tanan, gipiyal sa Dios ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudiyo. Unsa may anaa niya na kung pipila kanila, wala magmatinumanon. Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila magtuman, ang Dios dili usab mutuman sa iyang saad? Wala. Magpabilin nga maminatud-on ang Dios, bisan pa og bakakon ang tanang tao, sumala sa kasulatan. Sa imong pagpanulti, makita gayud nga matarong ka, og mudaog ka sa dihang hukman ka. Apan kon ang atong pagkadautan, makapadayag hinuon sa pagkamatarong sa Dios. Muingon ba kita nga dili matarong ang Dios sa iyang pagsilot kanato? Nagsulti lang ko sa mahimong isulti sa mga tao. Dili gayod, kay kung dili matarong ang Dios, unsaon man niya paghukom sa kalibutan. Apan kun ang akong pagbakak, makapasidungog hinuon sa Dios, pinaagi sa pagpatinaw pag-ayo sa iyang kamatuoran. Nganong hukman pa man ako, ingon nga makasasala. Nganong dili na lang kita mo ingon, magbuhat kitag dautan, aron mo resulta ang maayo. Gani may nag-insulto kanako pinaagi sa pagpasangil, nga ako nagsulti nining butanga. Silutan gayud sila sa angay kanila. Karon, mas maayo pa ba kitang mga Hudiyo kaysa mga dili Hudiyo? Dili. Sumala sa giingon ko na, ang tanan, Hudiyo o dili Hudiyo, na ilalom sa gahom sa sala, kay ang kasulatan nag-ingon. Wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios, og nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan. Gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong, og nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga bakba. Gipakasayon nila ang pagpatay. Dihay kalaglagan og kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait, ug wala sila magbatun og kahadlok sa Dios. Karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang niadtong nailalom sa balaod, aron wala kitay ikabalibad ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod.
Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tao. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong, ug tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuok kang Hesus. Karon, unsa na may angay tang ipanghambog? Wala. Nganuman, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili. Kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay mao'y atong gituuhan nga ang tao himuong matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di siya sa mga Hudiyo? Dili ba Dios man usab siya sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila, tungod kay usara ang Dios. Himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinasikad sa ilang pagtuo, ug ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Busa, unsa may atong ikasulti mahitungod kang Abraham, nga amahan sa atong kaliwat. Kung gihimo pa siyang matarong sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon, Mituo si Abraham sa Dios, og tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. ang tao nga nagtrabaho suhulan, apan ang suhol dili maisip nga gasa, kay iya mang gihaguan. Apan ang tao nga wala magsalig sa iyang binuhatan, kundili nagsalig hinuon sa Dios, kinsa nag-isip sa makasasala nga walay sala. Siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Mao kini ang giingon ni David, nga bulahan ang tao nga gihimong matarong sa Dios, dili tungod sa bisan unsa niyang buhat. Bulahan gayud ang mga tao nga gipasaylo sa Dios sa ilang kalapasan o gitabunan ang ilang mga sala. Bulahan gayud ang tao kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Sa mga tinuli rabadi ay ang kabulahanan nga gihisgutan ni David? Dili. Ila usab kini sa mga dili tinuli. Kay sa amo nang giingon, si Abraham mituo sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Kanus aman kini mahitabo? Sa wala pa ba matuli si Abraham o sa natuli na? Nahitabo kini sa wala pa siya matuli, dili sa natuli na siya. Kay gituli siya human siya mutuo sa Dios, ug ang iyang pagkatinuli maoy timaan nga tungod sa iyang pagtuo. Ang Dios miisip kaniya nga matarong, bisag wala pa siya tuliya. Busa si Abraham mao ang espirituhanong amahan sa tanang mutuo sa Dios, ug gihimo silang matarong sa Dios bisag dili sila tinuli. Siya usab ang amahan sa mga tinuli. Dili lang kay sila natuli, kundili tungod kay mituo man sila sama sa pagtuo ni Abraham sa wala pa siya tuliya. Gisaad sa Dios kang Abraham og sa iyang mga kaliwat
nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining maong saad dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya ug gihimong matarong sa Dios. Kay kun ihatag ngadto sa mga tao nga nagtuman sa balaod ang mga gisaad sa Dios, walay kapuslanan ang pagtuo ug kawang lang ang saad sa Dios. Ang balaod nagdala sa kasuko sa Dios, apan kun walay balaod, walay kalapasan. Busa ang saad madawat pinasikad sa pagtuo, aron maangkon gayud kini, ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham. Dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili niadtong nagtuo usab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan, sumala sa giingon sa kasulatan. Gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busan nadawat ni Abraham ang saad atubangan sa Dios, nga gituuhan niya ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay ug nagmugna sa tanan nga wala kaniadto. Mituo ug milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya'y paglaom nga makaanak pa. Busan nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod, sumala sa giingon sa kasulatan. Ingon kadaghan sa mga bituon ang imong kaliwat. Hapit na siya mausa kagatos katuig, apan bisan og nagkango-kango na siya, og si Sara dili na makaanak, wala siya kawadig pagtuo nga makaanak pa sila. Wala siya kawadig paglaom nga matuman gayod ang gisaad sa Dios kaniya, kay ang iyang pagtuo naghatag man kaniyag gahom o gidayeg niya ang Dios. Kay nasiguro niya nga ang Dios makahimo gayod sa pagtuman sa iyang gisaad. Busa si Abraham gihimong matarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo. Ang pulong nga gihimo siyang matarong wala isulat alang lamang kaniya. Gisulat kini alang usab kanato nga himuong matarong, kay nagtuo man kita kaniya nga nagbanhaw kang Hesus nga atong Ginoo. Gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala ug gibanhaw aron himuon kitang matarong. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon og nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayod kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Dili gayud kita pakyason niining paglauma, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Og karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo. Labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, gipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Og karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pagayod nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo,
nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Miabot sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Dinhina sa kalibutan ang sala sa wala pa gani ihatag ang balaod. Apan diin walay balaod, wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao giharian sa kamatayon bisan kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot. Apan dili man nagsama kining duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Og managlahi ang resulta sa gasa sa Dios ug sa sala sa usa ka tawo, kay gipahamtang ang silot tungod sa maong usa ka sala, apan human sa daghang pagpakasala gihatag ang gasa aron paghimong matarong sa tao. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tao, labi pang magmadaugon sa ilang pagkinabuhi kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa ang pagpakasala sa usa ka tawo mo'y nahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Apan pinaagi sa matarong nga buhat sa usa ka tawo, maluwas ug makaangkon sa kinabuhi ang tanan. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Gihatag ang balaod aron mudugang ang kalapasan, apan diin midaghan ang sala. Labaw pang midagaya ang grasya. Busa ingon nga naghari ang sala pinaagi sa kamatayon. Maghari usab ang grasya sa Dios pinaagi sa pagkamatarong nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Busa unsa may atong ikasulti karon? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudugang ang grasya sa Dios? Dili gayod. Kay mahitungod sa pagpakasala, patay na kita. Busa unsaon man nato pagpadayon pagpakinabuhi diha sa sala. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan. Kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhaw na kita ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga pagkatao gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala nay gahom ang sala ngadto sa tao nga patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab ug ang kamatayon wala nay gahom ibabaw kaniya. Ang iyang kamatayon mao ang kamatayon nga nagwagtang sa sala makausa alang sa tanang panahon ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios, hiniusa kang Kristo Jesus. Busa ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon, aron dili na kamo madaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas,
aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinuon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon, ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, kay dili naman kamo ilalom sa balaod, kundili ilalom na sa grasya sa Dios. Karon, unsa man, magpakasala ba day kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod, kundili ilalom na sa grasya sa Dios? Dili gayon. Nasayran ninyo nga kung matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala ug mo resulta kini sa kamatayon. Kung magmatinumanon kamo sa Dios, mo resulta kini sa inyong pagkamatarong. Apan salamat sa Dios kay bisan og kaniadto na ulipon kamo sa sala. Karon sa kinasing-kasing nagmatinumanon kamo sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Tungod sa inyong tawhanong kahuyang, gigamit ko ang yanong mga pulong. Kun kaniadto, gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan. Karon, gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa balaan nga katuyuan. Kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamatarong. Ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw na ninyo. Kamatayon ra gayon ang sangputanan. Apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios. Ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga musangpot sa kinabuhing walay katapusan. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mga igsuon, sa walay duha-duha, makasabot kamo sa akong isulti. Kay nasayod man kamong tanan sa balaod, nga ang tao ubos lamang sa balaod samtang buhi pa siya. Pananglitan, ang babaeng minyo ubos sa gahom sa iyang bana, sumala sa balaod, samtang buhi pa ang iyang bana. Apan inigkamatay sa iyang bana, nahiling kawas na siya gikan sa maong balaod. Busa, kung makigpuyo siyag laing lalaki, samtang buhi pa ang iyang bana, tawgon siyag mananapao. Apan inigkamatay sa iyang bana, gawas nun na siya og dili tawgon nga mananapao kung magminyo siyag laing lalaki. Kamong usab mga igsoon, patay na sa balaod, kay bahin man kamo sa lawas ni Kristo. Karon, iya na kamo ni Kristo nga gibanhaw, aron magkinabuhi kita nga mapuslanon alang sa Dios. Kaysa nagkinabuhi pa kita sumala sa tawhanon nga kinaiya, ang atong mga daotang kaibog nga gipukaw sa balaod maoy naggahom sa atong lawas, ug kamatayon ang sangputanan niini. Apan karon, gawas no na kita gikan sa balaod, kay patay naman kita sa balaod nga kaniadto nagbilanggo kanato. Dili na kita mag-alagad ubos sa daang balaod, nga sinulat kundili diha na sa bag-ong kinabuhi, nga iya sa Espiritu. Karon, unsa may ikasulti nato? Daotan ba diay ang balaod? Dili. Gani, kung dili patungod sa balaod, dili unta ako makaila unsay sala. Og dili usab ako makaila unsay kaibog kung wala pa'y balaod nga nag-ingon. Ayaw kaibog! Apan diha sa kasuguan, ang sala nakahigayon paghimo sa tanang matang sa kaibog dinhi sa akong kasing-kasing. Kay patay ang sala kung wala pa'y balaod. Kaniadto, buhi ako sa wala pa'y kasuguan. Apan sa diha na'y kasuguan, mitungha ang sala ug namatay ako. Mauuntay tuyo sa kasuguan ang paghatag og kinabuhi, apan nahimo hinuon kining hinungdan sa akong kamatayon.
Kay ang sala nakahigayon man sa paglimbong kanako pinaagi sa kasuguan. Og pinaagi sa kasuguan, gipatay ako sa sala. Ang balaod balaan, ug ang kasuguan balaan, matarong ug maayo. Nagpasabot ba kini nga ang maayo mao'y nakapatay kanako? Dili. Apan gigamit sa sala ang maayo, ingon nga hinagiban sa pagpatay kanako, aron madayag gayud ang matuod nga kinaiya sa sala. Busa pinaagi sa kasuguan, nahimong labi pang ngilad ang sala. Nasayod kita nga ang balaod espirituhanon. Apan unod nun ako nga gibaligya ingon nga ulipon sa sala. Wala ako makasabot sa akong gibuhat. Wala ko buhata ang buot kong buhaton. Hinuon gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Busa, kung gibuhat ko ang dili ko buot nga buhaton, nagpaila kini nga uyon ako nga matarong ang balaod. Busa, dili ako mao ang nagbuhat niini, kundili ang sala nga ania kanako. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makahimo. Dili ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, apan gibuhat ko hinuon ang dautan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat niini, kundili ang sala nga ania kanako. Busa nasayran ko kining usa ka balaod. Sa higayon nga buot kong buhaton ang maayo, ang dautan hinuon ang akong mabuhat. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Apan aniya usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahi sa balaod nga nauyunan sa akong hunahuna. Og kini naghimo kanakong ulipon sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. Pagkaalaot ko gayon, kinsabay muluwas kanako gikan nining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mao kini ang akong kahimtang. Gialagaran ko ang balaod sa Dios sa akong huna-huna lamang, apan ang akong lawasnong kinaiya nag-alagad sa balaod sa sala. Niini, karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus, kay ang balaod sa Espiritu nga naghatag og kinabuhi diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus, nagluwas kanako gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao, gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tao, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak nga mianhi ingon nga tao aron paglaglag sa sala. Gihimo kini sa Dios aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato nga nagkinabuhi na sumala sa Espiritu, dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, naghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon, ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa Espiritu, naghuna-huna kanunay sa espirituhanong mga butang. Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon musangpot sa kamatayon, apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay maghuna-huna sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios, ug dili gayud siya makatuman niini. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu kung tinuod man og galing nga ang Espiritu sa Dios anaa na sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang Espiritu kinabuhi alang kaninyo, tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios.
Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Tungod niya na, mga igsoon, obligado kita sa pagkinabuhi dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kung magkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan mabuhi gayud kamo kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimo-hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, Amahan, Amahan ko. Makighiusa ang maong Espiritu sa atong espiritu aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. Ug kay mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios ug madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Mahinangpon nga nagpaabot ang kabuhatan nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan, dili tungod sa kaugalingong pagbuot nini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom, kay luwason man gayod ang kabuhatan, gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton og makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon, ang tibuok kabuhatan nag-agulo tungod sa kasakit sama sa babay nga nagbati. Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbato na sa espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Nag-agulo kita samtang nagpaabot kung kanus a sagupa nga mga anak sa Dios ug kanus a luwasa sa hingpit. Kay giluwas kita tungod ni ining maong paglaom. Apan kung makita nato ang atong gilauman, dili ka na nato matawag nga paglaom. Kay lauman pa ba diay ang nakita na? Apan kung mulaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailubon. Sa samang paagi, sa atong pagkahuyang tabangan kita sa Espiritu, kay dili kita mahibalo unsaon pag-ampo. Ang Espiritu mismo mao ang mga liupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, nasayod unsay gihunaw na sa Espiritu. Kay ang Espiritu mga liupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya, kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busag gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Karon, unsa may atong ikasulti mahitungod nini? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ilak kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw ug atua siya sa tuo sa Dios ug nangalyupo alang kanato. Busa,
Kinsay magapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang kasakit ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabus? Ang katalagman? O ang kamatayon? Sumala sa giingon sa kasulatan. Tungod kanimo, namiligro kami sa tanang panahon, nahisama kami sa ihawunon nga mga karniro. Dili. Hinuon, taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi, o mga anghel, o ang mga langit ng pamunuan, o mga gahum, o ang mga butang karon, ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Matuod ang giingon ko, iya ako ni Kristo, ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo, mao ang akong saksi nga gibati ko ang hilabihang kasubo, ug walay paghunong nga kagol alang sa akong kaigsuonan. Mga isig kahudiyo, tungod kanila, mahimo nga tunglohon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo, kay sila mga Israelita man. Sila mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya, ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka, ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo, ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Wala ako magpasabot nga wala matuman ang saad sa Dios, kay dili ang tanang kaliwat ni Israel mga pinili sa Dios. Dili usab ang tanang kaliwat ni Abraham mga anak sa Dios, kay ang Dios miingon man kang Abraham. Ang kaliwat lamang ni Isaac, maoy isipon nga imong kaliwat. Nagpasabot kini nga ang mga gianak sa Dios dili mao kadtong gianak sa tawhanon nga paagi, kundili ang gianak tungod sa saad sa Dios maoy isipon nga matuod nga mga kaliwat, kay ang gisaad sa Dios mao kini. Sa tukmang panahon, mubalik ako, og si Sara manganak og batang lalaki. Dugang paniini gisamkon ni Rebeka ang kaluhan nilang anak ni Isaac nga atong amahan. Sa wala pagani mahimugso ang mga bata, giingna na sa Dios si Rebeka. Mag-alagad sa manghod ang magulang. Niining panahona wala pa makabuhat ang mga bata ug bisan unsang maayo o dautan nga angay kapasikaran sa pagpili. Apan tumanon sa Dios ang iyang katuyuan sa pagpili, dili pinasikad sa buhat kundili pinaagi sa iyang pagtawag. Sumala sa giingon sa kasulatan, Gihigugma ko si Jacob, apan gikasilagan ko si Esau. unsa may ikasulti ta karon? May pinalabi ba ang Dios? Wala. Kay miingon siya kang Moises, Kaluy-an ko kadtong buot kong kaluy-an, og higugmaon ko kadtong buot kong higugmaon. sa ato pa ang pagpili sa Dios wala ipasikad sa pagbuot o sa buhat sa tao kundili sa kaluoy sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon kang Paraon, Gihimo ko ikaw nga hari, aron ikapadayag ko ang akong gahom pinaagi kanimo, og aron ikapaila ko ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. busa, maluoy ang Dios sa buot niyang kaluyan ug pagahion niya ang kasing-kasing ni adtong buot niya. Muingon unya kamo, kun matuod kini, nganong pagkasad-on man sa Dios ang tao, kinsa may makapugong sa buot buhaton sa Dios. Apan kinsa ka man nga makiglalis sa Dios, tao ka lamang, makaingon ba ang yuta ngadto sa magkukulon? Nganong giingon mo ako niini pagbuhat? Wala ba'y katungod ang magkukulon sa paghimo sa minasang yuta ngadto sa duha ka matang sa kulon?
Ang usa mahalon ug ang usa baratuhon? Ingon ni ana ang gibuhat sa Dios. Buot niyang ipakita ang iyang kapungot ug ipaila ang iyang gahom. Apan nagpailob lang siyag maayo sa mga tao nga iyang gikapungtan ug iyang gitakda nga laglagon. Ug buot usab niyang ipadayag ang iyang himaya nga gibubo niya kanato nga iyang gikaluyan. Kita nga gitagan-an niyang daan sa iyang himaya. Kay mga tinawag kita niya, dili lamang gikan sa mga Hudyo, kundili gikan usab sa mga dili Hudyo. Mao kini ang giingon sa Ginoo diha sa basahon ni Hosea. Ilhon ko nga akong katawhan ang dili ko katawhan kaniadto. Higugmaon ko usab ang katawhan nga wala ko higugmaa kaniadto. Og sa mga dapit nga sila kaniadto giingnan, dili ko kamo katawhan, tawgon na silang mga anak sa Dios nga buhi. Og si Isaias mipahayag mahitungod sa Israel. Bisan ang kaliwat ni Israel sama kadaghan sa balas sa baybayon, apan yutay lamang ang maluwas, kay ipahamtang sa Ginoo ang iyang hukom sa kalibutan, sa tuman nga kahigpit o kadali. Mahitabo gayod ang gitagna ni Isaias. Kon ang Ginoong labing gamhanan, wala pa magbilin o pipila sa atong mga kaliwat, mahisama unta kita sa Sodoma o sa Gomora. Ang ikasulti ta karon mao kini. Ang dili mga Hudyo nga wala maningkamot nga mahimong matarong atubangan sa Dios, nakabaton hinuon nining maong pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Samtang ang Israel nga naningkamot aron mahimo silang matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, wala hinuon mulampos. Nganuman, kay ang ilang paningkamot wala man ipasukad sa pagtuo kundili sa buhat. Napandol sila sa batong nga makapandol, sumala sa kasulatan. Gibutang ko sa Sion ang usa ka bato nga makapandol, usa ka bato nga kapandulan nila. Apan ang mutuo kaniya, dili gayud maulawan. Mga igsoon, gipangandoy ko sa bugos kong kasing-kasing nga maluwas unta ang akong isig ka Hudyo ug nagampo ako sa Dios alang kanila. Kay saksi ako nga mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo, kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao. Gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi ug wala sila mosunod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod aron himuong matarong sa Dios ang tanan nga may pagtuo. Mao kini ang gisulat ni Moises mahitungod sa pagmatarong sa tao pinaagi sa pagtuman sa balaod. Mabuhi ang tao pinaagi sa balaod. Apan mao kini ang giingon sa kasulatan mahitungod sa pagmatarong sa tao pinaagi sa pagtuo. Ayaw pag-ingon sa imong kaugalingon, kinsay mo saka sa langit. Sa ato pa, mupakanaog kang Kristo. Ayaw usab pag-ingon, kinsay manaog sa Hades. Sa ato pa, pagkuha kang Kristo gikan sa mga patay. Ang giingon mao, Duol kaninyo ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong ngabil og sa inyong kasing-kasing. sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Ug sa kinasing-kasing, mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasing-kasing gayod ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, Ang nagtuo kaniya, dili gayud maulawan. alang kini sa tanan, kay wala may kalainan sa mga Hudyo ug sa dili Hudyo, kay usa lamang ang Ginoo alang sa tanan, ug panalanginan ang tanan nga magsangpit kaniya.
Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. apan unsaon man nila pagsangpit kaniya, kung wala sila mutuo. O unsaon man nila pagtuo, kung wala sila makadungog sa mensahe. O unsaon man nila pagkadungog, kung walay magwali nini. O unsaon man pagwali sa mensahe, kung walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan, Pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. apan wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaias miingon, Ginoo, kinsay mituo sa among giwali? busa ang pagtuon nagikan sa pagpamati sa mensahe, ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Apan mangutana ako, tinuod ba nga wala sila makadungog sa mensahe? Nakadungog sila. Sumala sa kasulatan, Mikaylap sa tibuok kalibutan ang ilang mensahe. Miabot sa mga utlanan sa kalibutan ang ilang mga pulong. og mangutana usab ako, wala ba makasabot ang katawhan sa Israel? Ang unang mitubag niini mao si Moises nga nag-ingon, Himuon ko nga masina kamo sa katawhan nga dili usa ka nasod. Himuon ko nga masuko kamo sa nasod sa mga buang-buang. og sa walay lipod-lipod, si Isaias miingon, Hikaplagan ako ni adtong wala mangita kanako. Nagpadayag ako ni adtong wala magpakisayod mahitungod kanako. apan mahitungod sa Israel, miingon si Isaias, Sa tibuok adlaw, naghangyo ako nga muduol kanako ang katawhan nga masupilon ug masinupakon. busa mangutana ako, gisalikway ba sa Dios ang iyang katawhan? Wala gayud. Ako mismo Israelita, kaliwat ni Abraham ug sakop sa banay ni Benjamin. Wala isalikway sa Dios ang iyang katawhan, nga gipili na niya sukad sa sinugdan. Nasayod kamo sa giingon sa kasulatan, mahitungod kang Elias, sa dihang nangalyupo siya sa Dios batok sa Israel. Miingon siya, Ginoo, gipatay nila ang imong mga propeta o gigunob ang imong mga halaran. Ako na lamang ang nahibilin ug buot nila akong patyon. unsa may gitubag sa Dios kaniya? May gilain akong 7,000 ka tawo nga wala magsimba sa Diyos-Diyos nga si Baal. Mauusab kini ang nahitabo karon. May pipila nga gipili sa Dios tungod sa iyang kaluoy. Gipasikad niya sa iyang kaluoy ang iyang pagpili kanila, dili sa ilang buhat. Kay kung gipasikad pa ang iyang pagpili sa ilang buhat, ang iyang kaluoy dili na tinuod nga kaluoy. Karon, unsa man, dili ang tibok Israel ang nakakabot sa ilang gitinguha, kundili ang mga pinili hinuon sa Dios. Ang uban wala magtagad sa pagtawag sa Dios. Sumala sa giingon sa kasulatan, Gipagahi sa Dios ang ilang kasing-kasing og huna-huna, og hangtod karon dili sila makakita og dili makadungog. og miingon si David, Malitag unta sila sa ilang mga kumbira, mga pukan unta sila og masilutan. Mabutaan unta sila aron dili sila makakita, og mabuktot unta sila hangtod sa kahangturan. busa mangutana ako, sa pagpakasala sa mga Hudiyo, nalaglag ba sila? Wala. Tungod sa ilang pagpakasala, midangat sa mga dili Hudiyo ang kaluwasan aron masina ang mga Hudiyo. Kung ang pagpakasala sa mga Hudiyo nakahatag og daghang kabulahanan sa kalibutan, ug ang ilang espirituhanong kakabus makapabulahan pag-ayo sa mga dili Hudiyo,
Unsa pa kaha kadako ang kabulahanan kung makabig ang tanang mga Hudiyo? Karon, mahitungod kaninyong mga dili Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton ingon nga apostol sa mga dili Hudiyo, aron masina ang akong isig ka Hudiyo ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan napasiguli ngadto sa Dios, unsa pa kaha kung dawaton sila. Makahatag kinig kinabuhi alang sa mga patay. Kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibuk-an nini. Ug kung balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoyng olibo, giputol o gisumpayan sa mga sanga sa ihalas nga kahoyng olibo. Kamong dili Hudiyo, mao ang ihalas nga olibo, ug nabatunan ninyo karon ang kalig-on ug bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Busa ayaw ninyog tamaya katong gipamutol nga mga sanga. Nganong magpagarbo man kamo? Sanga lamang kamo ug dili kamo ang nagbuhi sa gamot, kundili ang gamot mo'y nagbuhi kaninyo. Apan muingon ka, "O, giputol ang mga sanga aron ikasumpay ako." Tinuod ka na. Giputol sila tungod kay wala man sila mutuo, apan wala kaputla tungod sa imong pagtuo. Apan ayaw kini ipasigarbo. Hinunua, angay kang mahadlok. Kung wala kaluy-is sa Dios ang tinuod gayud nga mga sanga, naghunahuna ka ba nga iya kang kaluy-an? Makita nato dinhi ang pagkamaluluyon ug pagka-istrikto sa Dios. Istrikto siya ni adtong nangapukan, apan maluluyon kanimo kung magpabilin ka sa iyang kaluoy. Kay kundili, putlon ka usab. Ug kung mutuo na usab ang mga Hudiyo, isumpay sila pagbalik kay makahimo man ang Dios niini. Ikaw nga dili Hudiyo, sama sa sanga sa ihalas nga olibo nga giputol ug sukwahi sa kinaiyahan, gisumpay sa dili ihalas nga olibo. Ang mga Hudiyo sama sa dili ihalas nga olibo. Busa, labi pang sayon sa Dios ang pagsumpay nining giputol nga mga sanga balik sa kaugalingon nilang punuan. Mga igsoon, buot kong masayran ninyo ang usa ka tinago nga kamatuoran, aron dili kamo magpakamaalam. Mao kini, ang pagkatiga sa katawhan sa Israel, mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudiyo nga manuol sa Dios. Ug unya, maluwas ang tibuok Israel. Sumala sa giingon sa kasulatan, Ang manluluwas magikan sa Siyon, wagtangon niya ang tanang pagkadautan sa kaliwatan ni Jacob. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban kanila, inigpapas ko sa ilang mga sala. tungod kay gisalikway nila ang maayong balita. Nahimong mga kaaway sa Dios ang mga Hudiyo, tungod kaninyong mga dili Hudiyo. Apan kay pinili man silang katawhan sa Dios, gihigugma gihapon sila niya tungod sa mga katigulangan. Kay dili gayud mausab ang hunahuna sa Dios, labot sa iyang pilion ug panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo misupil sa Dios kaniadto, apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Nahimo karong masinupilon sa Dios ang mga Hudiyo, aron ang kaluoy nga inyong nadawat gikan sa Dios madawat usab nila. Kay gitugyan sa Dios ang tanang mga tawo nga masinupilon, aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Pagkabandianon gayud sa Dios ug pagkalawom sa iyang kaalam ug kahibalo, walay makasaysay sa iyang hukom, walay makasabot sa iyang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan, Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan? kay gikan kaniya ug pinaagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen.
Busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahona. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon, ligdunga ang inyong panghunahuna, ug hukmi ang inyong kaugalingon, sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Daghag mga bahin ang atong lawas, ug ang matag bahin nini may kaugalingong buluhaton. Kita usab, bisan daghan, usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo, ug nalambigit kita sa usag-usa, ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Busa, angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos, sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga ania kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag, maghatag nga madagayaon gayon. Ang mangulo, kinahanglan magkugi. Ang maghimog mga buhat sa kaluoy, kinahanglan magbuhat nga malipayon. Pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likayi ang daotan ug hupti ang maayo. Paghigugmaay kamo pag-ayo, ingon nga mga igsuon diha kang Kristo, ug pagtinahuray kamo. Ayaw kamo pagtapol, hinuon pagmadasigon kamo diha sa Espiritu, ug alagari ang Ginoo. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo diha sa inyong mga kalisdanan, ug pagampo kanunay. Pagpaambit kamo sa inyong isig ka magtotoo, nga anaa sa kawadon ug dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Pagampo kamo sa Dios nga panalanginan niya katong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya ug dili tunglohon. Paglipay kamo uban sa naglipay, ug hilak uban sa naghilak. Angaya pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo, kundili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpakamaalam. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo, pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw kamo panimalos. Kundili, itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, Ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. hinuon sumala sa giingon sa kasulatan. Kung gigutom ang imong kaaway, pakan-a siya. Kung giuhaw, paimna. Kay sa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan. Hinuon, dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan, kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios, ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa, ang musupak sa kagamhanan, nagsupak sa gitukod sa Dios, ug ang magbuhat niini silutan gayod. Kay ang mga punuan dili angay kahadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo, kundili sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka hinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan.
Apan kung magbuhat kamug dautan, angay kamong mahadlok, kay silutan gayod kamo nila. Mga sulugoon sila sa Dios aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios ni adtong nagbuhat og dautan. Tungod niini, tumana ninyo ang mga namunuan. Dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios, kundili tungod usab sa konsensya. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamog mga buhis, kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa, bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo ug ipakita ang inyong pagtahod ug pagpasidungog kanilang tanan. Ayaw paggapos sa utang, gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isig katao, nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, Ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. kining tanan ug uban pa, nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig katao, sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig katao, dili makahimog dautan ngadto sa iyang isig katao. Busa, ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa, isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag, dili sa pagpatuyang sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalawayan, dili sa pagpakig-away ug sa pagkamasinahon. Hinuon, himua ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnong kaibog. Dawatan ninyo ang huyang sa pagtuo sa walay pagpakiglalis kaniya. May nagtuo nga mahimo nila pagkaon bisag unsa, apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang ug utanon. Ang mukaon bisag unsa, dili angay maghukom sa tao nga utanon ray kanon. Ug ang tao usab nga utanon ray kanon, dili angay maghukom sa tao nga mukaon bisag unsa, kay gidawat na siya sa Dios. Kinsa ka man nga makahukom sa sulugoon sa laing tao, ang iyang agalon mauray maghukom kung nakatuman ba siya sa iyang katungdanan o wala. Makatuman gayud siya kay mutabang man ang Ginoo kaniya. May naghunahuna nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw, samtang ang uban naghunahuna nga managsama kabalaan ang tanang adlaw. Libre ang matag-usa sa pagsunod, hain niini ang hugot niyang gituohan. Ang naghunahuna nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw, nagpasidungog sa Ginoo. Ang mukaon bisag unsa, nagbuhat niini sa pagpasidungog sa Ginoo, kay nagpasalamat man siya sa Dios tungod sa kalanon. Ang nagdumili sa pagkaon sa ubang kalanon, nagbuhat usab niini aron pagpasidungog sa Ginoo, ug nagpasalamat usab siya sa Dios, kay walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo, ug kung mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Busa, buhi o patay, iya kita sa Ginoo, kay si Kristo namatay ug nabanhaw aron mahimong Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Busa, nganong naghukom ug nagtamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo? Muatubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya, kay ang kasulatan nag-ingon, Tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan, og ang tanan magdaig sa Dios. Busa, ang tagsa-tagsa kanato,
maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Busa, dili na kita manaway sa usag-usa, ug likayan nato ang pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa atong igsuon sa pagpakasala. Sa akong pagkahiusa sa Ginoong Hesus, ako nahibalo ug nagtuo nga walay butang nga hugaw sa iyang kaugalingon. Apan kun may nagtuo nga hugaw ang usa ka butang, hugaw kini alang kaniya. Kung nakapasakit kamo sa inyong igsuon tungod sa inyong gikaon, wala kamo magsunod sa gugma. Ayaw itugot nga ang inyong gikaon makalaglag sa tao nga gipakamatyan ni Kristo. Ayaw itugot nga ang giila ninyong maayo isipon nga dautan sa uban. Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon ug pag-inom, kundili pagkamatarong, pakigdait ug kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Ug ang nag-alagad kang Kristo niining paagiha, gikahimutan sa Dios ug giuyunan sa mga tao. Busa, paninguhaon gayud nato kanunay ang pagbuhat sa mga butang nga makahatag og kalinaw ug makalig-on sa usag-usa. Ayaw gub-a ang gibuhat sa Dios tungod lamang sa kalanon. Mahimong kanon ang tanang pagkaon, apan sayop ang pagkaon sa bisan unsa nga makaangin sa uban sa pagpakasala. Maayo ang dili pagkaon og karne o pag-inom og bino o pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa imong igsuon ngadto sa pagpakasala. Busa, tipigi ang imong pagtuo bahin nining mga butanga, aron ang Dios ra ug ikaw ang masayon. Bulahan ang tao nga wala sudyai sa iyang konsensya sa pagbuhat niya sa butang nga iyang giuyunan. Apan kun mukaon siya nga may pagduha-duha, hukman siya sa Dios kay mikaon man siya nga wala ipasikad sa pagtuo ug sala ang pagbuhat sa ingon. Kitang mga lig-on sa pagtuo, kinahanglan nga mutabang pagdala sa mga kaluyahon sa mga huyang ug dili kita magpahimuot sa atong kaugalingon. Ang matag-usa kanato angay hinuong magpahimuot sa atong isig ka magtotoo alang sa iyang kaayuhan aron malig-on ang iyang pagtuo. Kay wala magpahimuot si Kristo sa iyang kaugalingon kundili sumala sa giingon sa kasulatan. Ako ang nadakdakan sa mga pagbugal-bugal nila kanimo. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato, aron makabaton kitag paglaom, pinaagi sa pailob ug sa kadasig, nga gihatag kanato sa kasulatan. Og hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig, maghiusa sa inyong mga hunahuna, pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo Jesus, aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtotoo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudiyo, aron sa pagpakita nga matinud-anon ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga katigulangan, ug aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, Busa, pasalamatan ko ikaw taliwala sa mga dili Hudiyo. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. og miingon pagayod ang kasulatan. Paglipay kamong mga dili Hudiyo, uban sa piniling katawhan sa Dios. Miingon pagayod, Dayga ninyo ang Ginoo, kamong tanan nga dili Hudiyo. Dayga ninyo siya pag-ayo, kamong tanang katawhan. og miingon usab si Isayas, Moabot ang usa ka kaliwat ni Jesse. Siya mobarog aron maghari sa mga dili Hudiyo, og mahimo siyang paglaom nila. ang Dios nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay, ug pakigdait, pinaagi sa inyong pagtuo kaniya, aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Mga igsoon,
Nakasiguro ako nga puno kamo sa kaayo ug tanang kahibalo ug makahimo kamo pagtudlo sa usag-usa. Apan sa pagsulat ko niini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang, agig pahinumdum ko kaninyo. Tungod sa pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanako. Gihimo akong sulugoon ni Kristo Jesus aron pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pare aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios, aron ang mga dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Busa sa akong pagkahiusa kang Kristo Jesus, makapagarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Dili ako mangaha sa pagsultig bisan unsa, gawas lamang sa nahimo ni Kristo pinaagi kanako, aron paggiya sa mga dili Hudiyo, sa pagsunod sa Dios pinaagi sa pulong ug buhat, sa gahom sa mga ilhanan ug mga milagro, ug sa gahom sa Espiritu. Busa sa nagpanaw ako gikan sa Jerusalem, paingon sa Ilirico, gisangyaw ko ang maayong balita mahitungod ni Kristo. Gitinguha ko gayud kanunay ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga dapit diin wala pa ikasangyaw si Kristo, aron dili ako magtukod diha sa sukaranan nga gipahimutang nasa uban. Sumala sa giingon sa kasulatan, makakita kadtong wala suginli mahitungod kaniya, og makasabot kadtong wala makadungog kaniya. tungod niini, kadaghan ako masanta sa pag-anha kaninyo. Apan karon nga natapos ko na ang akong buluhaton niining mga dapita, naglaom ako nga makaduaw na gayud ako kaninyo. Tungod kay nagtinguha gayud ako, sulod sa daghang katuigan sa paghimo niini. Muhapit unya ako diha sa akong pagpaingon sa Espanya. Human ako malipay sa pagpakig-uban kaninyo sa makadiyot, tabangi unya ako sa pag-adto sa Espanya. Sa pagkakaron, muadto na ako sa Jerusalem, aron pagdala og mga hinabang alang sa katawhan sa Dios didto. Kay gikalipay sa mga iglesia sa Macedonia ug sa Grecia ang paghatag og hinabang sa mga magtutuong nga kabus didto sa Jerusalem. Ila gayud kining gusto. Gani, katungdanan gayud nila ang pagtabang sa maong mga tao kay gipaambit man sa mga Hudiyo sa ilang mga espirituhanong panalangin ang mga dili Hudiyo. Busa, ang mga dili Hudiyo angay nga mopaambit sa ilang mga yutanong panalangin ngadto sa mga Hudiyo. Kung mahimo ko na kini ug ikahatag ko na kanila ang mga hinabang nga giamot alang kanila, mugikan ako paingon sa Espanya ug muhapit unya ako kaninyo. Nasayod ako nga inig-anha ko kaninyo, mapuno ako sa panalangin ni Kristo. Mga igsuon, tungod sa atong Ginoong Hesukristo ug sa gugma nga gihatag sa Espiritu, awhagon ko kamo sa pagduyog kanako, sa pag-ampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kanako. Pag-ampo kamo nga panalipdan ako gikan sa mga dili matinuohon didto sa Judea, ug nga ang akong pag-alagad sa Jerusalem dawaton unta sa katawhan sa Dios didto. Og busa, kun motugot ang Dios, muanha ako kaninyo nga malipayon ug makapahulay una uban kaninyo. Hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa kalinaw, mag-uban kaninyong tanan. Amen. Ipaila ko kaninyo ang atong igsuon nga si Phoebe, nga nag-alagad sa iglesia sa Sincrea. Sa ngalan sa Ginoo, dawata siya ingon nga angay gayong buhaton sa katawhan sa Dios. Ug tabangi siya sa tanan niyang gikinahanglan, kay daghan siyag natabangan lakip kanako. Ipangumusta ako kang Priscilla ug kang Aquila, nga akong mga katabang sa pag-alagad kang Kristo Jesus. Gitahan nila ang ilang kinabuhi alang kanako. Busa, nagpasalamat ako kanila. Ug dili lamang kay ako ra ang nagpasalamat, kundili ang tanang mga iglesia nga dili Hudiyo. Ipangumusta usab ako sa mga magtotoo nga magtiguman sa ilang balay. Ipangumusta ako sa minahal kong higala nga si Epineto, nga maoy unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asya. Ipangumusta ako kang Maria nga naghago pag-ayo uban kaninyo.
Ipangumusta usab ako kang Andronico ug kang Junias, nga mga kauban kong Hudiyo nga nabilanggo uban kanako. Inila sila sa mga apostoles ug nahimong Kristohanon una pa kanako. Ipangumusta ako kang Ampliato, ang minahal kong higala diha sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Urbano nga katabang nato sa pag-alagad kang Kristo ug kang Istakis nga minahal kong higala. Ipangumusta usab ako kang Apeles, kansang kamasinugtanon kang Kristo na pamatud-ana. Ipangumusta ako sa pamilya ni Aristobulo ug kang Herodion nga Hudiyo sama kanako ug sa mga Kristohanong kaigsuunan sa pamilya ni Narciso. Ipangumusta ako kang Trefena ug kang Trifosa nga nag-alagad sa Ginoo, ug ipangumusta ako kang Persida nga dakog na himo alang sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Rufo, ang inilang alagad sa Ginoo ug sa iyang inahan nga nagtagad kanako sama sa iyang anak. Ipangumusta ako kang Asincrito, kang Flegonte, kang Hermes, kang Patrobas, kang Hermas ug sa tanang Kristohanong kaigsuunan uban kanila. Ipangumusta ako kang Filologo, kang Julia, kang Nereo ug sa iyang igsuong babay, ingon man kang Olimpas ug sa tanang magtotoo nga uban kanila. Pagpangumustahay kamo, pinaagi sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang iglesia ni Kristo. Hangyoon ko kamo mga igsoon, nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tawo nga mubahin-bahin ug musamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat niining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan, pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. Nalipay ako tungod kaninyo, kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuutan. Buot ko nga magmaalam kamo sa mga maayong butang, apan inosente bahin sa dautan. Ug unya ang Dios nga tinubdan sa pagigdait, mubuntog ni Satanas pinaagi kaninyo. Mag-uban unta kaninyo ang grasya sa atong Ginoong Hesus. Nangumusta kaninyo si Timoteo, ang akong katabang. Ingon man si Lucio, si Jason, ug si Sosipatro nga mga Hudiyo sama kanako. Ako si Tercio, ang gipasulat ni ini, nangumusta usab kaninyo ingon nga inyong isig ka magtutuo. Si Gayo nga midawat kanako, kansang balay gihimong tigumanan sa mga magtutuo. Nangumusta usab kaninyo, ingon man si Erasto, ang tisurero sa syudad ug ang atong igsuon nga si Kwarto. Daygon nato ang Dios, kay makahimo siya sa paglig-on kaninyo. Sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe may tungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gitipigan sulod sa dugayng panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran, pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta ug gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran tungod sa mando sa walay katapusang Dios, aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios, pinaagi kang Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen.